Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi itinatong tanano, kumusta? Karon no ating ipadayon ang laing sumpay ni Sigiranon nga sinuwat ni General Kabidad no. Sa dili pa day no, good morning day ko no, kang Nesilis mo dit. Ay naanak ko ni salamat kayo idol, makagana og trabaho ko, duway sa kaya no. Nesinil mo dit, salamat kayo no sa pagpaminaw. Ug sa tanan nga nisunod ang dramahan no, salamat kayo. Karon di ta maglangan di ang laing sumpay ning Sigilanon nga sinuwat ni General Kabidad. Part 25 na tanong mga ka-listeners no. Dagho sa sapa. Sabrina, ikutawan ti kagatas. Mayong pagbuminaw sa Lex. Sorry kayo, Rodel, ha? Sabrina, pagbuot sa Ginoo nga may tabog kini sa atong anak. Dili, Rodel. Sabrina. Pagbuot kini sa demonyo. Sabrina. Ang demonyo ang nakaingon ni Rodel. Gusto ko na kayong gipanulti. May mikuha na ako sa sapa. Sa... Kung nadapadayon kong ospital, dili tingali makuha ang akong kisapak. Sa... Pero giputang ko niya sa layo. Layo? Sa magding nagtabo ni mo, Sabrina. Diin ka man. Nga nang man ka sa sapa. Daghan may nangita ni mo. Pero, wag ka sa sapa. Sa magding nagtabo ni mo, Sabrina. Nagsubay ko sa mga tunog paingon sa sapa. Paingon din sa sapa kini mga tunog. Kang Rodel kaning tunog. Gibato ka? Oh, naiko ko sa aktang. Unya? Og sa sunod kong pagkamat kong buod, hayag na, og diha na ko sa usa ka payag. Sa... Payag nga way mga butang. Nagigda ko sa lantay og ako nagusa. May tao nga midani mo sa payag? Mao nga milakaw ko. Taas nang akong nalakaw. Ug sadyang nakita ko na ang kakahuyan sa sapa. Sa sapa sa banlot. Nalipong ko. Ug nakuyapan. Diin man ka makuyap eh. Sa daan, ibabaw sa sapa sa banlot. Unsa? Doon sa yuta sa mga palasyo? Ha? Unsa pa imong hinumduman, Sabrina? Dinin ako sa ospital sa pagkamatngon ko og buot. Matod pa sa mga taga-hospital. Mga tindero na sa merkado ang midani mo din eh. Kinakitaan kanila dapling sa daan nga nagbuyod ug nagkaduko. Pero dito ko sa ibabaw sa sapa makuyapi. Nganong naabot man ko sa dapling sa karsada? Posible nga may kamang ka. Posible nga may mihatod na ko sa daplin sa karsada aron makitaan ko og mga tao. Ha? Sir Del? Niyan ang thermos nga mo gipakuha sa bay. Salamat, Ana. Paulan una sa bay. Manay Carding? Oh, kumusta naman sa ospital, ha? Mabuhi ba yun ang asawa sa akong anak, Ana? Mabuhi siya, madam. Update na gamay si Ma'am Sabrina. Nakuha yun ang bata? Oh, madam. Misulti naman ko ninyo, anak, diba? Nga nakuhaan gid si Ma'am Sabrina. Ang bata ang bayad sa ilang mga saha. Pero, di naman yun dahil si Ma'am Sabrina, ana, ha? Nga wa man siya sa sapa sa atong pagpangita.
Dito siya sa usa ka payag. Unsa? Payag? Nagunsa man ang kanahan sa payag? Nagpahayahay siya? Nadisgrasya ko no siya, madam. Matod pa ni Sir Rodel. Misulti si Ma'am Sabrina niya nga may mibato niya sa sapa sa badlot. Og naigo siya sa o. Mauday nga misinggit siya. Ma'am Sabrina! Ma'am! Ma'am Sabrina, naunsa man ka, ma'am! Pero misinggit pa ka, ma'am! Gibato rin siya. Pero, ang anong kalit man siyang nawa nga, imo man ka dayon siyang gipangita manoy. Mausad na nga akong nahibog nga gayo kay pidagan dayon ko paingon sa ubos sa diyang nabati ko ang singgit ni Ma'am Sabrina. Pero, wa na siya sa ubos. Wa ka magtinanga sa pagpangita niya? Wa sa madam, oy. Pero, Unsay pero, Karding? kuan, Unsay pero lagi? may kimbara ba gamay sa kilid sa sapa? Wa ka siya maligi dito niya. Wa na namo makit eh. Pero, dito na siya sa payag nga ng pagkabuntag. Buti pa sabot. Nga doon ay may kuha ni Ma'am Sabrina dito sa sapa. Og mida niya sa payag. Klaro kayo nga may mikuha nimo sa sapa. Ug midani mo sa payag. Gusto ka? Ug sa dihang nga kuyapan ka. Amang tao, mausab ang midani mo sa daplin sa kasada. Kung mo na, dili siya dautan. Ang tao nga may ugkat nako sa sapa sa dihang naligid ko. Mo'y miluwas nako. Kisam sa mga mibato nimo? Ha? Posible sa mga lain ang mibato nimo. Ug lain usab ang miluwas nimo. Milabad ang akong orodel. Pahuway na, Sabrina. Unya nang nato una-unang natabo nimo. Hain ang panyo, Rodel. Panyo? Ang panyong puti. Anakit anak kong panyong puti sa Casa Alborono. Tuwa sabay. Wala. Hain naman ang panyo nga nakitaan ni Ma'am Sabrina. Panyong puti? Madam. May panyong puti nga nakitaan si Ma'am Sabrina dito sa nasunog kabay. Hain naman to. Kini ba, Manoy? Mao na. Di man na nung nakit eh. Dito sa bangko sa gawa sa kwarto nila ni Ma'am Sabrina o Sir Rodel. Iya din lang nabutang dito. Biyambe ko no, pakit ako anang maong panyo. Ni Madam, oh. Madam? Naunsa ka, madam? Anong gitutukam na nimo ang panyo bayo? Uy, sunuga na, sunuga! Sunuga ka ng panyo, ah! Unsa? Panyo ka na sa demonyo! Madam, nakailakay ni maong panyo. Oh! Panyo ka na sa demonyo kung amahan. Unsa? Madam, nga nagutaw nakailaw man ka sa panyo sa mga amahan nga dugay naman siya namatay. May burda nga inisyal ka ng maong panyo. Tanawa sa sidsid. Madam, si Burda ini maong panyo. Nahinumdum ka pa? R.R. R? Ang buot ipasabot. Romero Rima. Manoy, hustugits, madam. May burda nga, double capital R kining sidsid sa panyong puti. Ilabay ka na. Sunuga ka na ninyo. Ipalayo ka na nako. Oh, madam. Dili mahimong magdaka mo og mga butang nga gikan sa demonyo. Dili mahimo. Nausa ba mo mga tawhana mo? Dili pa mo magmatgon. Kinahanglan masunog ang tanang mga butang sa akong amahan. Bisan unsa nga butang.
Kaya mao kini ang magdagdi malas ni Inibaya! Ako baka ni sunog ko ng panyong puti, no? Ana. Ang sama ng tanyo nga imong gibutang sa yuta. Panyong puti nga nakita ni Ma'am Sabrina sa atbang sa buong tudlo. Ipasunog mo ni Madam Mercy. Ug nanong iya man nang ipasunog. Matod niya, lo. Panyo ko nun ni siyang amahan. Ni Don Romero Rema. Og, sa akong tanaw, marag tinuod na niyang gisulti. Kinahibawa man siya nga may borda nga initial RR ang gisidsid ining panyo. Tanawa gani, lo. Nagsultis tinuod si Madam. Halo. Unsa man? Hmm? Angay kang ako ni sunugon. Ayaw. Ayaw. Oh. Ambi ka ng maong panyo. Ako'y tago, ana. Unsa? Itunol na ako ka ng panyong puti ni Don Romero, ana. Pero lo, ipasunog man gud ni Madam Mercy. Pagsunog laglaing panapton. Ambi na ka na, panyo. Ni alo. Kining akong labakarang puti ang sunoga. Kani, Ana! Lo, taguidin ka ng panyo. Ana? Madam! Madam, nagsunog pa ko sa panyo! Gusto kong makita ang panyong puti, Rodel. Ako lang yan ang kuhaon sa bahay. Ipahato din niya sa ospital. Anong importante man gid kaayo nimo ning pangpanyo? Gusto lang ko makakita ini. Limpyo kaayo mo ang panyo. Ug may kahumot siya nga familiar gid kaayo. Huh? Humot ka perfume sa lalaki. Buti may pasabot nga lalaki ang tag-iya sa maong panyo. Oh, lalaki. Ug siya ang midana ko sa payag. Sabrina, Sigurado ko, anak Rodel. Ang tag-iya sa panyo nga mo'y miluwas na ako. Usa ka lalaki. Rodel, kuha ang panyo. Please. Madam? Niyan mong gatas. Unsa naman? Nasunog na ba nimo ang panyo? Oh, madam, nisunog na. Mayo. Ana, ikaw man gyud ang makakita og mga espiritu. Wa ka ba'y nakita sa dihang nakita mo ang puti nga panyo? Wa man, madam. Pero, Wa ka makakita sa akong amahan? Dakong tao, unya sigaon ang iyang mata unya puwa. wa, madam. Sigurado ka? Oh, madam. Gawas pa. Lahi ang akong gituhuan, madam. Nga naman. Unsa may imong gituhuan? Nagtuo ko nga. Normal nga tao ang nagtinir sa maong panyo. Unsa? Dili magdadaog panyo ang mga espiritu, madam. Gawas pa. Humot nga pahumot sa lalaki ang panyong puti nga nakita ni Ma'am Sabrina. May utok sab ka. Madam Tuod, nga may burda man sa inisyal sangan sa imong amahan ang iyang panyo. Kinsa man ang nagburda ini? Ako. Unsa? Sa dihang namatay na ang akong inahan, ako na ang tigborda sa mga panyo ni Papa Romero. Unsa? Ako ang iyang gilisod-lisod sa dihang napatay na niya si Mama Marcela. Ako ang nag-anto sa kabangis akong amahan sa dihang wa na ang akong inahan. Pero, ngano kinahanglan mang burdahan mang gid ang iyang panyo? Istrikto ang akong amahan sa iyang mga butang. Ang iya
iya ra. Dili siya gusto nga hikapon kini sa ubang tao. Mao nga gipatay niya si mama. Gipatay niya si Mama Marcela. Tungod kay nagtuo siya nga doon na kinilaki. O unsa? Nagduda ang akong amahan nga kabit sa akong inahan si Ignacio Palacio. Unsa? Nagduda ang imong amahan? Nakabit sa imong inahan ang tag-iya sa sikbit sa inyong yuta? Oo. Pero ayaw pagsapak. Kay mabatian ta sa mga daotang espiritu. Madam, Nakita og nabati gid ako. Kung giunsa sa akong amahan ang akong inahan. Malukipon ka! Nganong giluiban ko nimo? Huwag ang akong kaaway pang imong kauban sa pagluib na ko! mao ba, madam? Og giguyod ni Papa si Mama sa busay. Sa sapa sa banlot. Madam, Gisundan ko sila. Giguyod ni Papa si Mama paingon sa ibabaw sa busay. Unya, dito, gipasakitan niya kinig maayo. madam, Pa! Ayaw pa! Ayaw sa si Mama! Pa! Maluoy ka pa! Ayaw! Ayaw pa! Madam! Ayaw! Maluoy ka ba? Pa! Pa! Matahog si Mama sa busay pa! Pa! Ayaw pa! Pa! Ayaw! Mercy! Ayaw! Masakitin si Mama! Ayaw! Ma! Gipatay ni Papa si Mama tungod sa pangabubuo. Kriminal ang akong amahan. Kriminal siya. Ana! Tubig! Pagkuha tubig! Sige, sir. Kinahanglang mahinumdum ko sa nahitabo na ako. May tao nga mikuha na ko sa sapa. Do na cute. Mahinumdum lang ginunta ko. Ma, okay na ka? Rodel, Kumusta naman ang pamati ni mo, ma? ha? Kay naunsa man daay ko. Oh. Papahukay na nato si Mama, Ana. Magawas na ta din eh. Kumusta naman si Sabrina sa ospital, Rodel? Okay na siya, ma. Pero, Ayaw nagkaguol. Makabaton pa ka mo og laing anak. Sorry, sir. Ako sinisultihan sa nahitabo ni Ma'am Sabrina. Kinalang may baw ko sa mga panghitabo sa palibot, Rodel. Tuod. Nadagpa na ba ang tao nga gustong musaka sa among giistahan nga bay sa Pikas Barangay? uwa pa, ma. Pero gisusi na kinis mga polis. Kinahanglan madakpan siya. Ug mailhan. Sige, ma. Pahuway na. Okay ka lang, kung ikaw lang usa din sa imong kwarto? Ay, kabalakan ako. Okay ra ko. Sige, ma. Dali na, Ana. Manggawas na ta.
Nahugos sa sapa. May mibato na ako. Naiko ko sa o. Og kunya nahugos sa sapa. Garding. Taba. Garding. Taba. Garding. May tao nga miduol ako sa kong nakbungan. Dako nga tao. Og gialas ako niya. Og Mayong dakong pagpaminaw tao ang sa niluwas Lex na Pino. ako. Sir Rodel, Ana, ako na lang mo timan ni Sabrina sa ospital. Bantay na lang si Mama. oh sir. Sir, may nabantayan ko sa imong inahan. Unsa man na? Mahadlok gid siya sa iyang amahan. Mao nga bisan butang siyang amahan, iyang ipasunog. Sama sa panyong puti. Panyong puti. Oh, Sir Rodel. Ang panyo ang nakita ni Ma'am Sabrina sa nasunog na bahay. Nakaila si Ma'am Mercy, ani. Panyo ko na ni siyang amahan, ni Don Romero. O nga no nagkasiguro man siya, nga paano ni sa kong apon. Tungod siyang giborda nga inisyal sa panyo. R. Unsa? Hain karon ng panyo, Ana. Gitagoan ni Lolo Elmo. Kay pasunog unta kini ni Madam Mercy. Unsa? Kuha ang panyo, Ana. Kaya ako nang danon sa ospital. Ayaw, sir. Unsa? O nga nung dili man, Ana. Basin kun magdani og dili maayo sa ospital, sir. Bituo ka na ba di ay sa ipanulti ni Mama bahin sa mga espiritu? Oh, sir. Unsa? Nakita ko ganina ang Unsa nakita mo, Ana? ang itom nga aso. Napurma siya sama sa dakong tao. Og may naong siya. Ang iyang mga mata puwa. Sama sa gihulagway ni Madam Mercy nga panagway siyang amahan. Dili mahimong magpadaog tas kahadlok, Ana. Pero, Kuha ang puting panyo. Kinahanglan madako ni sa ospital. Sir Rodel, Ayaw kahadlok, Ana. Mas gamahanan ang Diyos kaysa mga daotang espiritu. Kuhaon din ni Rodel ang panyo. Olo, gusto makakita iniini si Ma'am Sabrina. Niya. Lo, sa imong na. Sugid ka si Madam Mercy sa iyang pag-ilain ni moong panyo. Ana. Panyo ka na sa namatay nga Don Romero. Madam? Madam, niya nang imong paniod to. Saman to. Milakaw og balik si Rodel? Madam, mubalik siya sa ospital. Pinangga gyud ni Rodel ang iyang asawa. Madam, iya ko ding asawa. Iya gyud ding panggaon. Lahi siya sa iyang amahan. Madam, sige na madam, kaon na. Ayaw na lang pag kunaon as tangagi. Basin mas stress na sab ka. Dili makahasol nako ang nangagi, Ana. Nalimot naman sad ni siya. Nga bag-o lang siyang nakula. Kanang kagahapon, ilubong na nas kalimot. Ba? O sige na, mukaon nako. Sabrina? Rodel, nahinumdum na ko. Ha? Unsa na yung duman mo? May tao nga mialsan ako sa dapit nga akong naligiran sa sapa. Unsa? Sawa pa ko mawagtangi sa panimuot tungod sa akong pagkahagpong.
May tunod kong nabatian. Og nakita ko ang bayhon sa dakong tao nga miduol nako. Mialsa nako. Og nawagtangan dayon ko sa panimuot. Nakaklaro ka ba siyang naong? Wa, Unya, mao na to. Sa sunod akong pagkamatkon og buot. Dito na ko sud sa payag. Og buntag na. Unya, milakaw ko. Og nakuya panasad ko. Og dinhin ako sa ospital. magpasalamat na lang ta sa Ginoo nga wide dautan na itabo ni mong love. Hain na ang puting panyo. Dera, Ambi, may inisyal man ini sa kilid. Romero Rema, ang buti pasabot nga ng giborda nga inisyal. R. Matod pa ni Mama, panyo ka na sayang namatay nga amahan. Ang akong apuhan. Uglain na ang may gamit ini. Gisimot mong gunali mo ang panyo. Hustugid ko sa akong nahinumduman. Pahumot sa usa ka lalaki ang baho ining maong panyo. Nakasimot ako ining maong pahumot. Diin, Diin mang cute to ha. ayaw na ng pugsa. Basin mo dapat pa ng imuo. Basta sigurado gid ko nga nakasimot ko ining maong pahumot. Nakaila ka ba kung unsa ng klase nga pahumot? Wa ko makaila ining maong perfume. Pero mao ang gigamit sa tao nga migamit ining maong panyo. Anilang una ni nako, ha? Sige. Kung may imong gusto. Madam, ako nang igawas ang imong mga bulingon, ha? Si Rodel? Kuan, madam. Nanawag si sir ganina na ako. Mugawas na ko na sa ospital si Ma'am Sabrina karong hapon. Ug iya day gihapon dadon din hisabay? Oo, madam. Ang panyo sa akong amahan, nasunog ba nimo? Oo, madam. Ako nang nasunog. Og saksi si Lolo Elmo. Dito din ako sunog as Leo. Maayo. Inanay na itong limpyuhan sa mga daotang espiritu kining baya. Mugawas on ako, madam. Naikay ko na ang imong paggawas din sa ospital. Rodel, sorry bahin sa atong anak, ha? Ayaw na ko na una, Sabrina. Nahitabo na ang tanan. Gianubnan lang ko sa bata. Dugay na tang nangandoy nga makabaton og anak ko niya. Ayaw na lagi ni ko na kuna. Karit lang. Nanawag si Ana. Hello? Ana? Sir, naapa mo sa ospital? Di pa. Anong nanawag man ka? Kuan, sir. Ang panyong puti pa. Kinahanglang dili na makita ni mama nimo. Si Sabrina ang nagunit sa panyong puti, Ana. Sir, patagoy nagmaayo ni Ma'am Sabrina. Oo, Ana. Salamat sa pagpinumdum, ha. Sige, bye. Nga na di ay, unsa man ang bahin sa panyo, Rodel. Dili mamahimong makakita si mama ni Ana maong panyo, Sabrina. Ayaw ka balaka. Ako ning taguan og maayo. Sige. Pagandamdan sa atong pagpauli. Laos na lang sa kwarto. Pahuway ko na dito. Oh, Rodel. Welcome home, Sabrina. Ma, Nalipay ko nga nabalik ka na din, Sabrina. Ako ding mga pahasubo bahin sa bata sa akong apo. Ay, kanindot unta kung doon na pa'y bata nga magdagandagan din, Nahibaw ba mo nga ang katawas sa mga bata ang usa sa makaabog sa daotang espiritu? Ma, mahimo bang dili ka na maghisgot na ng mga daotang espiritu? Amo may paggawas ni Sabrina sa ospital. Rodel, okay ra. Okay ra, cute. Pamati una, Rodel.
Mga anghel ka ng mga bata. Busa, mahadlok nila ang mga demonyo. Pero dili ang demonyo mong apuhan, ha? Lahi siya sa ubang mga demonyo. Papahawayan ko na si Sabrina, ma. Dali na, Sabrina. Oh, Rodel, dili ka masuko si mama nga. Imo na kong ipalayo niya. Ana! Ano wa man ninyo silhigi ng sala? Ayaw nagtagda si mama. Kapiin naman di ay. Inman si Rodel. Waman si Denise akong tupad. Kapugnaw sa hangin nga misugat sa kong naong. Abli ang pultahan sa sala. Hay na ka si Rodel. Mingaw naman din sa sala. Kinsa may nigawas nga wa manira. Unsarang humot. Nakaila ko ang pahumuta. Mauron ang kahumot sa panyong puti. Hiyasaya. Hain ka! Mingaw naman din sa sala. Kinsa may nigawas nga wa manira. Unsarang humot. Nakaila ko ang pahumuta. Mauron ang kahumot sa panyong puti. Hiyasaya. Hain ka! Muta. Mauron ang kahumot sa panyong puti. Hiyasaya. Hain ka! Kinsa ka! Ablis ang bintana sa sala. Medyo hayag ang gawas. Hain mo kasi, Rodel. Anong wa man siya sa mong kwarto? Kapugnaw sa hangin. Ako nang isira ang bintana. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Ang pahumot. Naanasad. Ug muragikan sa gawas sa bahay ang kahumot. Anino sa tao ka nang nailawom sa kahoy? Kinsa man ka nang nailawom sa kahoy? Wasi maglihok. Tao ka na o. Ulandong lang sa kahoy. Milihok yun. Tao siya. Kinsa ka? Ngano na ka na ilawom sa kahoy? Hoy! Kinsa ka? Tao cute na. Kinsa ka? Carding? Ikaw na? Ang pahumot. Naanasap ang alimyon sa kahumot sa panyong puti. Kinsa man ka? Ayaw paglakaw! Kinsa ka? Hoy! Kinsa ka? Sabrina! Kinsa... Rodel, naaradi ka diya sa sud sa bay? Ano may gawas man ka din, eh? Kasi may magasangpit. May tao, Rodel. Og migamit siya sa pahumot sama sa pahumot sa panyong puti. Unsa? Hay naman ang tao paingon. Dito napita sa kakahuyan. Surog balik sa bahay. Ako nang sisiyon. Rodel, pag-amping! Wala si mamati na ako. Kinsa ka ang tao nga akong nakita. Hay naman ka ni paingon ng anino nga nakita ni Sabrina. Ang kahumot. Mao karon ang pahumot sa panyong puti.
Kasi ito ba yun bahinas kakahuyan? Oh, wala sa pambaho sa pang... Ano sa maning dapita? Kadaghan na bas mga kibulong ang mga hitabo din eh. Ay naman ni si Rodel. Manungwa pa man siya mabalik. Ay! Ma'am Sabrina. Oh, Ikaw na, ma'am. Loel mo. Nagmata ka pa di ay, lo. Ma'am Sabrina. Ay, wak ko makatuwag na yun. Ay, nga nung iya pa mang kasgawas. Bugnaw na tayong hangin din Ma'am Sabrina. Nigawas ko kay akong gipangita si Rodel. Wa manggod siya sa among higdaanan sa dihang nakamata ko, lo. Ma'am, ayaw lang palayo sa bahay. Loel mo. Makapahibong kaayo. Ang bahin sa unsa. Kinsa man gid ang migamit sa pahumot o sa panyong puti sa apuhan ni Rodel? May migamit sa iyang panyong puti, lo. Mo nga naabot kini dito sa atbang nga bungtod. Adunay ikaw nga mag-anhaan sa bungtod, Ma'am Sabrina. Husto ka, lo. Ang pangutana kung kinsa niya. O kinsa man ang anino nga akong nakitaan karon. Sigurado gid ko nga siya sab ang migamit sa pahumot nga... Oh, Ma'am Sabrina. sa sapa... Sa dahang naligid ko may mga tunob kong nabati nga nagpaduol ako. Og ang pahumot. Mao ni ako nasimutan, ang pahumot. Kung mauna, Ang tao nga miduol nako sa dihang naligid ko ug posibleng midana ko sa payag. Ug ang iyang pahumot, mao ang pahumot sa panyong puti. kung maot ka na, ang tao nga miluwas nimo, mao ang tag-iya sa panyong puti. Buot mo bang ipasapot nga ang tao nga nakabilin sa panyong puti, mausab ang tao nga midani mo sa payag? Olo Elmo, tungod sa pahumot nga gigamit ini. Ug niya siya karon dinhi. Ug gisundan siya ni Rodel. Uy, dili ka mamiligro sa Sir Rodel sa iyong pagsunod sa mga tao, Ma'am Sabrina. Unsa? Sabrina? Rodel, unsa naman? Nakita nimo ang tao? Wa. Dali na. Manood na ta sa bay. Gabi na kayo. Lo. Niya sabay ka? Ma'am Sabrina, ay sultihin na lang si Sir Rodel sa imong obserbasyon. Unsa? Nagtuo ka nga. Ang tao nga midani mo sa payag, mausap ang tag-iya sa panyong puti. O Rodel, tungod sa pahumot nga gigamit. May laing may gamit sa panyo ni Don Romero, Sir Rodel. Ug ang maong tao, mao ang tag-iya sa payag nga ginadaan niya ni Ma'am Sabrina. Kung malagsi ka na, Sabrina, ubanin sa payag nga imong giingon. Sigurado ka nga, makaya na nimo ang paglakaw paingon sa payag. O Rodel, tungod kay gusto kong mailhan ang maong tao. Sabrina, itudlo na lang kung hain kining dapita. Kay kami na lang si Carding ang mudumdum sa maong payag. Kinahanglang ako ang mutultol ninyo sa payag. Sabrina, Sir Rodel. Mulakaw ta? o Carding, kitang tulong si Sabrina ang manglakaw. Asa ba ta, Sir Rodel? Sa payag nga gidadaan sa misteryosong tao ni Sabrina. Unsa? Nanlakaw sila si Sabrina o Rodel? O, madam. Unsa ba ilang gilakaw? Ano wa man sila mananghid nako? Di lang sila gusto nga mahasol ka. Unya kay gusto man ko nga mahasol. Mamahaw na ka, madam? Asa lagi to sila paingon? Nagisgot pa to sila payag, madam. Doon ako na sa lisusihon nga payag. Nagkisa mapayag ang ilang atuon. Kuan, madam, wasab ko mahibaw. Ay kinahanglang mahibaw ka. Kay ako gugang alalay. Busa kinahanglang imong dunggan alerto sa tanang mahitabo din hisabay. Nyaon sa man.
Wa kay nakitang maligno karon. Um, Oh. Ano mitiuro ka man diha? Unsa may imong gitutukan sa suok? wa man. Ayaw pa makak! Ang imong amahan, madam. Ang imong amahan ang akong nakita. Madam, hinahinay lang. Mapiang ka. Hain ang akong amahan. Usa iyang naong. Kuan, nagbarog na siya sa suok. Kinsa iyang gitanaw? Ikaw, madam. Tama! Madam! Madam, paghinay! Mayong pagpaminaw sa Lex. Sabrina, okay ra ka? Okay na ko. Akong kutasan na ka, Ma'am Sabrina. Pahuway lang una. Ayaw na. Doon lang kita sa payaga. Oh, ha? Naara ang payag, Rodel. Oh, hala! Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugulanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Dagdag sa sapa o palihog kuno subscribe sa inyong channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.